Bumbar. Kinuhunas na ko kayo. Uy, mo nakita ano. Siya. Boy na, boy. No. Okay. Nilato ba? No. Lubas. The best among the best. Uy. Ay, sorry. Very been satisfied. Yum. Hmm? Yum. Pero baka hanglo. Gabi Bumbar. Ito lang ha. Uy, kaon. Sarap na labor din. Next. Dagan kayo mukha guys. Dito man eh. Ay, saba. Ang nga dagat. Isla. Pero dili ni Juan. Buli na pinalit. Buli na. Kaya nga oh. Mura kita nung. Sabaan may to. Shout out sa tag-iyali ha. Nag-battery kuya eh. Baligya ito na ba? Pero gagmay man. Dagan kayo. Bro. Nindot ra putong nga to kadag ko ah. Hindi gahi ba? Dagko ng bad kayo. Gahi ba kayo? Lagi ilan ng apsang gikan ng ilang nasa sud sa tiyan. Ang Ito. hilo ba? Makaw din na. Oo. Ang na. Magbatra mo ito polo. Batra polo. Pagabi eh, hindi mo kaya. Bukas dos. Ako gihunas ganiha. Namin sila kayo na yun. Bisan ko na ba? Gagmay nga sakayan mo tao. Chika-chika dang kaon ba? Chika-chika nga dang kaon.